gisog da na kaganyang alas 2 sa hapon ang exploration drilling sa Davao side alang sa 19.3 billion nga Samal Island Davao City Connector Project. Nasaksihan sa Newsline ang aktual nga pagbangag sa porsyon sa dagat kung diin naghimo og soil drilling exploration. Ang proseso gihimo aron masuta ang kalidad sa balas ug yuta nga maigo sa poste sa himoong proyekto. Nagtuboy na usab og tigpamaba ang Department of Public Works and Highways Project Management Office ug sukad ganiha si Dean Ortiz na ang moatubang sa media alang sa mga isyu nga dunay kalambigitan sa nisgutang proyekto. Ipakita ka naman ni Dean Ortiz ang mga mohon nga makaon sa road right-of-way sulod sa Davao Beach Club area. Unsa ba kalapad ang mamahimong tulay? Ang kalapad gyud sa tulay is 24 meters. So that consists of kanang four lanes as carriageway and then additional 2 lanes para sa mga bikes. So technically, this will be not just an ordinary na bridge, but it will also encourage bikers or physical activities sa ato ang mga stakeholders. Akong gipangutana kung maapektuhan ba ang mga dagkong barko nga moagi sa lugar sa pagtukod sa proyekto. Of course, niagi ni og kanang rigid study no, katong FS nato. Gi-factor in na nato ang air and sea navigation. So in between sa ato ang mga poste dako og gap and other than that ang vertical clearance pod gikan sa sea level padulong dito sa slab sa tulay that's more than enough para makaagi ato ang mga ships. Ang proyekto mulambigit sa 67 ka mga nanag-iyaw propiedad nga magian sa tulay. Kay murag hapsay man ang among paglihok kaganina sulod sa usa ka propiedad sa baybayon. Akong gipangutana si Ortiz. But masabot ba niyani ang Davao side na property owners are on the go for the project? Yes, of course. Wala tayong experience na resistance diri sa Davao side. So kung makita ninyo, we are standing on a private property and we are already on the process of acquiring this. No? Kung makita ninyo itong ganina na gitudlo na ito, mauto ato ang right of way limits. So we can say that there's no to minimal opposition there is sa Davao side. Are we saying that you're dealing only with the side of Samal property owners at this point in time? Sa karon, yes, of course, iba na ito malimod na doon nag-opposition from the Samal side. But as much as possible, we want to sit down with them, negotiate with them, and then i-continue na ito ang talks. How would you harmonize the situation with Samal property owners? Kaning ato ang proyekto has gone through consultations no and then the project itself has gone through a feasibility study. So sa consultation part pa lang, we were successful in getting the approval of both sides. In fact, na-endorse naman sa mga local governments from Davao City o dito sa Island Garden City of Samal. So dito na lang miss apart sa mga property owners na maigo. Makita nato karon ang mga trabahante no sa contractor nga nagbangag sa usa sa 18 ka boreholes sa himong Samal Island Davao City Connector Project nga may balor og 19.3 billion pesos. Bisan pa man dunay protesta nga gipahigayon, matud ni Dean Ortiz, padayon pa ang negosasyon sa expropriation measures kabahin sa mga property owners nga milambigit sa landing area dinhi sa Davao ug dito sa Samal area. Kung unsa man ang nintuan ay nining tanan, gobyerno na, balaod na ug korte nang maghukom. Gikan nini sa Davao City, ako si Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe.